Number one, dapat do na jud kay intention nga mo grow, mo improve. Tanan nagsugod sa choice, decision. Change is constant, but growth is a choice. Musugot kag sa di nagausab-usab biya gid ang tao. Balhin-balhin kag puyo, balhin-balhin kag prinsipyo, balhin-balhin ka og mga styles imong sininaan, mag-usab-usab imong mga higala. Nagabag-o ang tanang tao, nag-usab-usab. Pero it doesn't mean nag-improve na ka. Kaya ang improvement isa ni ka choice. Dili ni product lang sa tsamba, walay tao ni asenso tungod sa tsamba. Isa ni ka choice, decision. Muhimo kag choice nga mo grow. Kaya hangtod di ka mo grow as a lion, di niyo makita ang strength sa kalayon. Hangtod di ka mo grow as an eagle, di niyo makita ang capability sa pag-soar high sa eagle. Kung di ka mo grow as a Christian, di gina makita ang potential sa pagka-child of God. Balo ba mo inigbalik sa tong Ginoo, mangita siya unsa atong i-present ngadto niya. Gitaganti kag 50 years sa kalibutan. Unsa gihimo nimo sa 50 years para nako? Hinumdum sa parable of talents, pagbalik sa master, nangita siya sa abot sa iyang gibilin. Ug ang pinakadako nga gibilin sa Ginoo nimo dili lang imong kwarta, influence, power, ang imong entire life. Every single decision, detail of your life, manubang na tanan sa Dios. Mo na nga one day, mobalik ang Ginoo, o kung di ta mahimong intentional karon sa pag-grow, di butang nga tong goal atong Christian life, unsa may ma-achieve nato dinhi para sa Ginoo. Well, daghan siguro tang na-achieve para sa atong kagulingon, pero dili na pasabot nga para na sa Ginoo. Atin tag church service, unsa atong intention sa pag-attend og church? Sa pag-attend natong discipleship class, unsa atong intention? Unsa intention nag-attend kag prayer meeting? Unsa intention nga nung naa kay mga Christian friends? Butangig intention ng tanan. Ayaw himuang lingaw-lingaw lang ang church service. Ayaw himuang for the sake lang nga naa kay Christian friends. Butangig main intention. Kay seryoso ang Ginoo pag-provide nimog church, seryoso siya pag-provide nimog training, seryoso siya pag-provide nimog leader, provide nimog Christian friends, seryoso apod ang purpose sa Ginoo nganong gitagaan kaniana. And that's very important. Kung gusto ka mo improve imong organization, i-improve imong leadership. Kung gusto ka mo improve imong mga bata, na kay mga nindot nga bata puhon, improve imuhang pagkaginikana. Kung gusto ka na kay good nga relationship, improve ang imuhang pakigdeal sa imuhang partner. Kung gusto ka na kay nindot nga mga friends, nindot nga mga tao sa imong palibot, dapat kabalo ka mo deal sa matag usapod ka tao. Tanan responsible ug accountable ka. Dili ka pwede mo blame nila tungod kay in the first place ang first improvement magsugod sa imong self. Kung gusto kag improvement, make a choice. Kung gusto kay anak na lang imong kinabuhi hangtod nigbalik sa Ginoo, adiha na lang pud ka. Kung hangtod diha lang ka sa imong comfort zone, kabalo ba ka isa na ka prisuhan sa imong life? Prisuhan ang atong comfort zone. Kana moingon ta nga kontento na ko ani, enough na ni, okay na ning nahimo na ko sa Ginoo niya, napadyo kay best mahimo. Isa na ka spiritual slavery sa imong soul. Gidesign ta sa Ginoo mo excel sa atong Christian life. Take note. Kung gusto kami mong good nga husband or good nga spouse, good nga partner, good employee, good businessman, businesswoman, kung gusto kami mong successful, ay gyud biya si spiritual growth. Si spiritual growth gyud actually ang pinakapunuan sa tanang aspects sa imong life. Once di ka mo grow spiritually, lisod may mong successful sa imong kinabuhi. Kaya kung spiritually rooted ka sa diha sa Ginoo sa iyang command, dali bag-uhon sa Ginoo imong kasing-kasing. Kaya kung gusto ka may mong successful sa imong career, dapat change gyud og disiplinado ang imong karakter. Yes, pwede makatrain natong mga secular o mga different kind of trainings. Daghan kay training unsaon may mong successful, unsaon may mong motivated ka mo angkon og kwarta